Nahimong hapsay og nagmalinawon ang gihimong panagtapok sa mga supporter nila Vice President Sara Duterte ug Senador Ronald Bato de la Rosa atol sa usa ka prayer rally nga opisyal nga gisugdan alas 5:10 sa hapon kagahapon. Sa report sa San Pedro Police Station, hugot kining gibantayan og malinawon nga natapos ang mga Sunday prayer rally ug candle lighting nga walay kagubot og bisan unsang kakulian alas 7 kagabi. Sumala pa ni 24/7 Vloggers Volunteers President Abby Mahipos nga tumong matud pa sa mga kalihukan nga mapugngan ang impeachment sa bise ingon mamahatagan og suporta uban sa ang panawagan nga due process ug saktong hustisya alang kang Senador Bato de la Rosa alang sa ginatubang niini nga arrest warrant gikan sa International Criminal Court kun ICC. Lakip sa mga misalmot sila Dr. Richard Mata, 24/7 Vloggers Volunteers, uban pang mga diehard Duterte supporters kun DDS. Alas 3 kagahapon gitakda or unyang hapon gitakdang magkonbino sab ang Senado isip impeachment court alang sa reklamo batok kang VP Sara Duterte.